18 anyos nga call center agent sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang patay tungod sa dengue. Laing duha niya ka mga manghod gipang dengue usab. Ani ang exclusive report. Bugtong hulagway na lang sa ikaduha niyang anak nga si Claire ang gihuptan ni Josephine human kini mitaliwan sa laing kalibutan. Enero 23, gihilantan ang 18 anyos nga si Claire, pipila lang kaadlaw human nagka-dengue ang 10 anyos niyang manghod nga si Katrina Paula. Matod ni Josephine, naayuman sa sakit sa dengue si Katrina Paula, pinaagi sa pagpainom sa bata sa duga sa dahon sa kapayas. Busa, gipainom usab niya ni ini si Claire. Nadaraman ako og ganang outpatient kada adlaw na ako sa hospital ba niya ako si pinugtubig mga kanang guwan kanang dinukdok nga kapayas nadaraman ako mutong kini si ako ra pug outpatient kay na magkuy gamay bata nya og gatong tungura nga og nakuha pa to siya to nga mubus nabuo na kayang kuha ako na to siya admit nya uman siya makuha Apan padayon gihapong nag-ubos ang platelet ni Claire. Sa ikatulo o ikaupat nga adlaw nga siya gihilantan hangtod nga siya nakutluan sa kinabuhi niadtong Enero 29. Gi-monitor lang iyang platelet ba. Nya 125 mo tong pagka-Domingo sibisihan ang tapod mi ato. Nya mo tong niingon ang nangutana man ko nga pwede ba sibisihan ang hidugon sa dili useless ra kuno mo tong wa na lang pug kuning kuan kani mo siya dili kuno pwede. Kaya akong gibantayan, ang iya namang ilang magbaba. So mag-bleeding. Nyawa mo ko kay ba nga hasta sa dugo day masabay ang bleeding. Mura gyud na kuan lagi. Sa maong adlaw usab, gihilantan ang 13 anyos niyang anak nga si Maria Tricia ug nasuta nga nagka-dengue usab kini. Naayo na hinuon si Tricia apan matag karon og unya nakasinati pa kini og pagpanglipong. Ang 10 anyos nga si Katrina Paula ug ang 13 anyos nga si Maria Tricia pulos na bakunahan sa Dingvangsha Hunyo 2017. Gawa sa magsuong amoro, may laing usa pa ka bata sa barangay Lawisan ang nataptan usab sa dengue. Hinungdan nga mipahigayon na og misting ang Lapu-Lapu City Health Office sa naaswing barangay. Sa tupad mismo sa panimay sa mga biktima, makita kining mga limaw ug kining nagpasad nga mga basura nga posibleng kapuy-an sa mga lamok. Apan matod sa mga residente dinhi, imposible kining mapuy-an sa lamok tungod kay kini dinhing dapita kabahin gihapon sa dagat ug gani kun mutaob moabot man sa tiilan sa ilang panimay ang tubig sa dagat. Gibutyag hinuon sa mga barangay health workers sa naaswing barangay nga may nabantayan silang mga napundong tubig haduol sa balay sa mga biktima nga gipuy-an sa mga lamok. Dili to siya kanang makuan lamok. Pag adto namo dito sa ilaha naami nakitaan dito kanang yung kilid sa ilaha pultahan naay sila gitanom dito nga walay buslot baldi nya. Kuan nay nagpundo tubig, puno jud tubig. Sa record sa Lapu-Lapu City Health Office, miabot na sa 171 ang mga nataptan sa dengue sa buwan lang sa Enero karong tuiga. Itandi sa susamang buwan sa miaging tuig nga miabot lang sa 56 ka mga kaso. Dugang mga kaso usab ang natala sa pipila ka barangay sa Dakbayan karon lang buwana. Subay niini ang Dakbayan sa Lapu-Lapu na ang nagunang Dakbayan Lukop Rehiyon nga may labing daghang kaso sa dengue. Uban ni rin Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.